Uy, may gugulapo ba? Oh, Magpalansang mo tatos cross. ya. Pagpa-aktual na nahadlok man. Sus. Sus. Tulo may katao sa lasa kong palansang, tulo. Mga idol, si Bayramon akong gipa-change flavor. Ako aman siyang gi-imbitar kay birthday man sa akong asawa ron. Wala ba eh? Dugay na kuno siya diri sa kalibutang palahubog. Karon pa siya katiloan ning ilimnunag yun. Kari po kutilaw na eh. Wala ka na, kainom ka. Kutilaw niya siya. Diyan, kaswarta ba yoy? Tingin ka saan eh? Inom nga, sus. Buyag lang, di pa kayaan. Alas kuno kay ni og kwarta. Kay dili man ni siya daling mahubog. Ang iyang tinain na amang goy bulsa. Idol, Bayramon na dire. Birthday lagi sa asawa. Unya kay nagnihit man ang akong kwarta. Bihag ra gyud akong gihanda para niya. Kapay mo bihagapon, duha ka buok. Buyag mo. Pwede na na. Pati na lang. Kita ram si mukaon ko. Ako na lang pong giapilan og litsong manok pod. Inaamay taw dili mo kaon og bihag yun. Sa hindi pala kong inasalbay, tulor ka buok pod na akong ipatagod daw. O daog na unya tumar-tumar din aning sulod sa botilya. Inuman na ni ba? Ang purting ayusa. Unya karon si Bayramon akong gistoryahan sa nitabo ni Migukulapo mga idol. Uy, may gugulapo ba? Oh, Magpalansang mo tatos cross. ya. Pagpa-aktual na nahadlok man. Sus. Ako ba yung, wa lang ba yung, humana akong taas ba yung, Ano man? Ako ba Naman yung taas mo? O, dili ko kung kahino ba yung sigong palansang, kaya siguro bugal na. Katulo na dyan. Katulog lagi ka mong palansang mo, ginahimong tinuog dito kamao ka. Katulo to kay gayon Zona. Katulog yun. Asa mo to nitabo na pediha diya? Diya, sa Diyos bunturan. Tulo may katao sa lasa kong palansang, tulo. Tulo mo, apit doon na ito. O, dunoy. Oh. O, katoy ang manghon. Oh, si Kuan, si... Hindi na akong palansang, dito sa ako ang atbas kasada, kudakan ko. Oh, oh. Lagi akong kudakin sa ako, palansang, pasas ko, bonal, pag lansang, o kanang pasas bonal lagi, tulo ka kudak-kudak. Lagi ito dito, nandis ko, ito lang ako mga litrato, kay murag itinoon nga Santo Cristo ba? Kaya Ano tingin ba? yung problema nga ba? Kaya pag bagyo, itong santong bagyo, laguno, Ano man? nabasa sa uwan ay, nang lupat sa hangin. Sayang kay mo mga lumanan na to. Ito yung naguna, hindi mo. Ya, pag ikaduhan na lang mo pala sa, wala naman ni kudak. Uy, naunsa. Sa ikaduhan na niyang binitin siya, wala lagi kunin ni Kudak niya. Uy, paika sa dana Manoy Crush TV. Oy, nga nang wala man sa siya Kudak kay Manoy Crush TV. Naluoy kuno sila ni Bayramon, kay guba naman kayo iyang now. Unya karon mag-cheers sa mini Bayramon, ang among botilya, amon ni pakungon. Nakahuman di ko, lampos di ko. Aw, purting okay ha, kay nakalampos magyud si Bayramon. Okay kayo, kay Migukulapo na adlok lagi. Dili ko mahalo bay. Ako ba, di ko mahalo, lansangan ko. Ang bulan ko na ko bay, duha ka taon ang bulan na ko. 21 o siyam bay. Kailangan ang 21 o siyam ka bulan. Lain ta? O nya, 5 ka na nga. Usa ka dupa nga palosagi. Murag bukton bay. Ang nabili bay, unahan lang kataas bay. Usa ka dangaw lang nabili. Kupus-pus gibay, ayaw mag-inahinay. Bulan dito no. Jati no? Asal sama-sama lagi udah dili. Ya purong bagong tunong dili bay. Yun tapis pa ko ako lagi tinong ko bay. Puwerte kini ka warrior si Bayramon. Unya, ang bihag ako sa ning lutuon. Kung sinin ninay gluto ya. Di naman. O kana may sakto man ni Crush TV, samtang magluto ka sa bihag, kana si Bayramon magsige sa nagtungab-tungab. Maog yun inkupisuot kay ang laway ni Bayramon hapit na mahuro. Alangan lulubot yok nga sa istorya niya siya manggibida. Kung sa pelikula pa ni siya bis aktor aning salida.